Sea of clouds. At guys, nata sa Sonnenberg Mountain View. Diri sa Marilog District. So, Sea of clouds, klaro pa. Latag mo, hayag na siya. Ito kaya lang logo ito. Dagan na tao. It's 5 AM na. Nagulat sa kwan. Sea of clouds. Ngitong good, it's 5 AM pa. So, grado mga tao. Alright, ito karon to. Oh. Laro ang clouds. May lugot. Ay kay dool kay mag-blur siguro. Lata mo ano siya makalit ang ano. Dito migi ka no. Ubos saka. Pwede din mo na dito. Ay, oh. Ay. Ngit-ngit. Go, go. Kaning area mo tiyado. Ano siya na mountain tapos sea of clouds din ba? Di palang kayo maklaro sa atong camera. Diyan, klaro na kayo. Ito ang sunrise. Mutunog punta ko diya ganiya. Sabi na kong balas. Ano mo dahil? Tubig man dahil padulong pa dito. Nagani kay wala ko ni dayon nagtunog. Dili basa ang tarong basa ang sapatos ba. Wow. Klaro na. Mga taong mga nagulat. Alright guys, nihayag no. Right, ibalik ko sa gawas. Nami karon diri sa Sonnenberg Mountain View. Ang pakita sa inyo ang ilang entrance, ilang pagsulod. Ang ilang bayad is 50 pesos. Viewing. Tara, ito sa sulod. May mga dugi-dugi. Ano yan sa masulod kay sige, ako na sa dugi-dugi. Driver ka, boss? Ha? Driver? Okay. Gikan ko sulod ni gawas ko ba video ba? Alright. Tara. Tsaka na silang ganan.
Tara guys. Pero medyo hayag na. Nag-video ko dito kaganiya pero ngit-ngit pa, so ibalik ko karon diri sa gawas. Mag-video ta. Tara. Wow. Mo nila kuan. Wow. Tara guys. So Nienberg Team View. So nag-antiparade ko karon kay sakit kong mata. Sa iyo minigikan. Dire ni dapita sa Marilog District. Buda na ni dapita. Wow. Daging mga ano, landscape. Solid dato. Right. Yag na kayo guys. Taling bulak. Wow. Wow. Mga tao dagan kayo. Ito ang sunrise. Nienberg. Ato itong taon na ako dito dapit ang area niya. Time check 5:37. Wow. Ano dati pikas? Video daw. Di pangalan na ng kuan ba? Kahoy. Jog. Chadar ba kayo? Okay ra po. Mag napay ko ando to eh. Wow. Chadar yung mga to ubos. Gafags kayo dito. Dire dito ganiya deh. Pag-usaha ka sa kasos. Alright. Na sila yung mga rooms. Pwede di ka maka-camping na dito. Not sure tagpila ilang camping dito. Gamera. Alright, wow. Ito. Pagkacaan ko sa view. Oh.
Sir. Pwede ka dito, sir, oh? Ah, sige. Tuyo ko lang ako. Alright. Guys, ato sa ning sa inaan dere. Ah, dere rataman. So, nadala na siya. So, ingala na ni nga mga kana Bougainvillea. Kaniyo ganing mga dagko. Chadar wag itan-on. Wow. Alright, kita sa diri. Wow. Ah. Parang overlooking ka ganyan. Dalan. Ah, okay ra ko, sir. Okay ra. Wow. Apa day dalan dadto day, oh. Hindi ra day ka dadto magsawan. View deck. Adto karon. Pero kasi kung pwede pa lang ang baka ng Sea of Plaza ganiha raga dive ba. Ano daw ta dere be? Pero ano man dere? Basig na yung nag-camping ba? Na yung nag-camping. Na yung nag-camping, guys. Dili lang tamad dito natulog. Basta natulog na siya. Turog ko ka dyan. Alright. So visit na lang mo silang Facebook page no for more information about nilang camping so gilang mga rooms. Oh. Klaro guys, ano? Ay ito, mas tiyada ni diri nga part kumpara dito sa Picas. Sila ay dito. Diri, mas tiyada diri kini mountain na sampungan sa Sea of Clouds. Ni samot man noon kabaga ang kwan. Clouds. Wow. Alright guys, panaog na ko. Balik na ko dito sa highway kay uman ako dito sa video. So man mong giagyan kaganiya. Wala lang ako na videohan kaganiya kay ngit-ngit pa man gud pagsaka namo. Oo na. Ang ligid oh. Abi pagtunga si oh. Kailangan maayog ang driver. Lakraking ligid.
So guys, magpasalamat ako sa Vacation Pro Travel Services kaning trip na ito po tungod nila. So visit lang mo sa ilang Facebook page for more details. On to our next destination. Tara, dayon ta. Makasakay inyong sakyan andre guys or motor, extra careful lang gid sa pagsaka dito kay medyo kurbada siya nga subida kayo. So nakita niyo kaganiyan ay mga ligid. Yan ito tagikan no. Abog ba siya? No? Kung mag-backfly ka, no? Make sure nga wala kay problema sa imong health. Ang saka dito. Dili man inong kay siya taas mubo or mampud. Ara guys, na ta sa highway. So kung magtabok pud ta dere, extra careful gid mo permi kay usog ang mga kuan. Sakyanan ba? So medyo adlock. Ara. Nah, usapan siya. Kayo na ba? Nagkakura mo na ginigikan. Sa din ka kaya kayo. Nag-drive ka na ito. Right. Tabok ta guys. Oh, langit. Pero grabe ka. Wow. Kutagikan ka ganiyo. Dalan. 50 ang entrance fee tapos consumable siya. Either kape, sikwate or tubig. Suman tagjis. Right. As like ano, the view is free and breakfast meals at 150 sit with drinks.